terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kapin 3 milyones pesos nga kantidad sa shabu na signit sa mga otoridad sa Davao City. Dakong mall, itukod sa Tagum City nga ikawalong mall sa syudad. Sa detalye sa ato mga balita, daghang shabu ang nasignit sa mga otoridad sa drug bypass operation ngadto sa top 4 most wanted drug personality regional level sa Davao Region. Kapin 3 milyones pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang nasignit atol sa operation. Sa Zamboanga City, nadakpan usab sa gilusad nga drug bypass operation ang 26 anyos nga lalaki human na maligya og shabu. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Arestado sa tropa sa Station Drug Enforcement Team sa Buhangin Police Station, RSOG RPDEU 11 sa Kilometer 10, Purok 16, duol sa Nara Park Subdivision, Barangay Tigato, Buhangin District, Davao City, ang usa ka high-value target sa gipahigayong drug bypass operation niadtong Enero 28. Giila sa mga otoridad ang sospek nga si John Antuna Polistico alias Boss, 36 anyos, residente sa Barangay Malawanit, Magsaysay, Davao del Sur. Si Polistico gikonsiderang top 4 most wanted drug personality regional level. Nakuha og napalit gikan kang Polistico ang 7 ka plastic sachets ug 14 sa gagmayng plastic sachets sa gituang shabu nga gibana-bana ang mutimbang og 240 gramo ang mukantidad og 3,840,000 ka pesos. Samtang sa Zamboanga City, nasakmit sab sa mga pulis sa Zamboanga City PNP ang 6,800 pesos nga kantidad sa gituang shabu sa Kaputatan, Barangay Putik, Zamboanga atol sa gipahigayon nga drug bypass operation pasado alas 4 sa hapon kagahapon Enero 30. Ang sospek nga giilang si Barry Talib alias Bars, 26 anyos nga residente sa Barangay Arena Blanco sa Zamboanga City. Kasong pagsupak sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga dinakpan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Tungod sa balaod sa Commission on Elections kon COMELEC nga pwedeng mag-substitute ang usa ka kandidato sa muatras nga miyembro sa partido na himong komplikado ang listahan sa COMELEC sa mga nanagan nga politiko sa Davao de Oro. Gani gikinahanglan nga mopetisyon ang kandidato nga si Franco Tito sa Supreme Court human wala mo gawas ang iyang pangalan sa unang listahan sa mga kandidato sa probinsya. Ani ang report. May pagawas na og temporary restraining order ang Korte Suprema nga nagmando sa Commission on Elections nga tubagon ang petisyon ni Vice Gubernatorial Candidate sa Davao de Oro nga si Franco Tito nganong wala nalagi konsidera ang iyang kandidatura bisan pa man og kompleto ang papilis niini nga iyang gipulihan ang kandidato pagkabisi gobernador nga si Alex Pitalcurin. Si Franco Tito ang kanhi barangay captain sa Mount Tiwata midagan pagka Vice Governador isip hulip ni Alex Pitalcurin sa Partido Reforma ug isip running mate ni gubernatorial candidate Dorothy Gonzaga. Mobangga si Franco Tito ug Gonzaga batok ni Arturo Uy ug iyang anak si Tyron Uy pagka-gobernador ug vice-gobernador. Una niini, mi withdraw si Pitalcurin siyang kandidatura ug mi substitute si Franco Tito. Apan gibabagan kini sa grupo sa mga Uy kay tungod kuno sa mga pinansyal nga konsiderasyon wala gidayon ni Pitalcurin ang iyang pag-atras. Apan dunay mga dokumento nga gipakita ang grupo ni Franco Tito nga may atras si Pitalcurin og daghan silang dokumento maong nakumbinsi ang Korte Suprema nga kinahanglan mo issue sila og TRO. Nakita usab sa Korte Suprema nga dunay basihan nga maapil sa listahan sa kandidato si Franco Tito tungod kay kumpleto ang iyang dokumento ug ebidensya nga may atras si Pitalcurin ug mihulip siya.
Hinungdan nga gitagaan sa Korte Suprema ang COMELEC og napulo ka adlaw aron tubagon ang isyu nganong dili ilakip si Franco Tito. Matud ni Tito, nagpasalamat siya nga nakita sa Korte Suprema nga walay problema ang iyang kandidatura. Mga ito, i-grant na sa Supreme Court ang TRO na temporary restraining order nakaadli sa COMELEC. Tagaan sila 10 days nga tubagon ngano nga dili ko nila i-appeal. Wala pa na-print ang balota para sa Davao de Oro? Sa akong nabaluan, wala pa final. Akong gipangutana si Franco Tito, unsa ka tinuod nga dunay binayranay nga nahitabo? Bayran. Sa una ra siguro. Kaila sila sa ako. Kung dili na lang ako natubago, nag-ibayran, dili, kaila sila sa ako. Katawaan na sila sa mga tao na nakaila sa ako. Ako, kaila ko sa akong sarili. Kaila po ang mga tao sa ako. Ang wala kaila, pala na sila mag-isip. Pero ako, limpyo akong konsensya. Nga walay kwarta, aning kalibutan na pwede ibayad siya ako. Kaya wala pa ko malimot sa istorya sa kong mahal. Balag magtilap mi kasi dili may manglabot sa butang sa magsig tao o dili may mangyatak sa katulad sa laing tao. Matod ni Tito, wala siya plano nga mudagan apan iyang nakita ang sitwasyon sa katawhan. Dili nakita na ako sa una ba nakita na ako nga kini man kong kalisod nga tagamtaman sa tawhan karon. Dili dapat basulon ang Dios niya. Kaya ang religion din sa kalibutan sobra-sobra na ang grasya gihatag sa Dios ang katawhan. Pero tungod sa kakog sa uban yung nani ta kalisod. Naunta tay mga lideres gibutang may mangitag pamaagi para ta mo lambo. Pero sa gibuhat naniguro lang sa ilang kagalingon. Ang sakit ang parastaw gikuha pag yun. Mao nang naiprangko Tito nga mibarog. Ang kani Compostela Valley nga nahimo ng Davao de Oro nailhan nga mga baluarte sa pamilya Uy ug Zamora. Gani sa kasaysayan sa maong probinsya walay moharong kanila. Apan karong umaabot nga eleksyon magsangka si kanhi Justice Dorothy Gonzaga bato kang Arturo Uy pagkagobernador. O kini ang pinakauna sa kasaysayan sa naisgutang probinsya nga dunay ligon nga makigatbang sa pamilya Uy. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Laing mall ang itukod sa syudad sa Tagum nga makahatag og dugang trabaho sa mga Tagumenyo. Gibana-bana ang 3,000 ka trabaho ang mahatag sa SM nga pinakabag-ong mall nga itukod sa syudad sa Tagum nga ikawalong mall sa lugar. Ani ang report. Gikumpirma ni Tagum City Mayor Alan Rillo ang pagtukod og dugang mall sa SM sa syudad. Gani nagproseso na sa ilang mga papeles ang management sa SM hasta permit gikan sa lokal nga gobyerno. Positibo si Rillion nga inig maayo na ang estado sa supply sa kuryente sa Davao del Norte, mas mudaghan pa ang mubuo og puhunan sa syudad. Like Davao City, daghan kay mosulod nga mga bagong investment tungod kay okay man ang power. Dire mag-alangan ninyo ako many times daghay naga-courtesy call sa kuha. After few months wala na sila mi balik. Usa na nga balakid. Mas dako ilang gasto, overhead cost nila. Why Tagum? Dito na lang mi sa lain nga mga LGU nga sakto ang power, no? Although in spite of that, mosulod gyapon si SM sa Tagum. Pero it should have been not only one, maybe 2 or 3. No, kung magsubod na sila, nag-process na sila sa ilang building permit karon, zoning. Una, nag-Zoom meeting mi December. Last January, ang National Vice President mi adto gyud sa opisina face to face. Ina Mayor dayon nagyud na siya. Nag-adto na sila sa DPWH on the highway, adjustment sa ilang plano, mag-setback sila. So, ang akong ipasalig sa ila, we have the incentive code na yung mga discount sa ilang mga taxes. Second, we will make sure na ang opisina walay bribery, whatever would that. Tell me kung nagbinuang ng engineering sa pag-issue sa building permit, electrical permit, o sa tuwang planning, ang zoning clearance, kailangan paspas, mapadali. They are so happy. Nalipay ang lokal nga gobyerno sa Tagum kay maghatag og dugang trabaho ang pagsulod sa SM sa ilang lugar. Sumala ni Rillion, dili na niya iksapayan ang buhis nga mosulod sa syudad, sanglit gibana-bana ang hangtod 3,000 katrabaho ang mahatag sa management sa SM sa mga Tagumenyo. Bahalag dili na mo full makuha ang taxes, dirimi sa employment. You could just imagine 1,000 ka mga ma-employ. Dili man na mo na makaya nag-employ. Daghan kay unemployed na karon tungod sa
ato ang krisis, no? OFW, locally stranded individuals, nagtrabaho sa private nga gitanggal, they are waiting. Pag naani si SM, nako, malipay gyud na sila. Ang itukod nga mall sa SM sa Tagum City, maunay ikawalong mall sa syudad. Itukod kini duol sa National Highway at tubangan sab sa usa ka dakong mall. At tangi! Vlogger nga miambak sa usa ka diving resort sa Surigao del Sur namatay. O mga tao dagsang sa pagkuha sa ilang pahalipay package karong ulahing adlaw sa pag-claim ni ini. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gidagsang sa mga tao ang ulahing adlaw sa pagkuha og pahalipay package sa lokal nga gobyerno sa Davao City. Samtang ang uban gidonar na ngadto sa mga nabagyuhan sa Caraga Region ug sa Visayas area. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sayong gisugdan sa Katalunan Grande Elementary School Gym ang pagpanghatag og pahalipay package gikan sa lokal nga panggamhanan sa Davao alang sa mga Davaoenyo nga wala pa naka-claim sanglit. Karong adlaw, Enero 31, 2022, ang ulayng adlaw sa pagkuha niini. Walay gihatag nga extension ang Davao LGU sa pagkuha sa pahalipay package nga gisugdan niadtong Disyembre 8, 2021. Bisan midagsang ang katawhan sa pagkuha sa ilang pahalipay package, way pagduduha nga mikuha sa iyang ayuda si Melba Osabel sanglit. Karon ra siya nakahigayon. Noon lang po nakapanahon og anhi diri. Kay ako naman lang gud usa. Pasalamat lang po ko sa ato ang gobyerno diri sa Davao City. Sama ni Osabel, nangyawat sab kining grupo sa mga babae nga kwaon ng ilang pahalipay package. Gani, gikalipay nila ang ilang nadawat na ayuda. Karon na po ko naghigayon. Nagpaabot mong gud mi kay kuan man ni Barangay feed man po ni. Nami pan-GC ba oo. Samtang sa usa ka mall sa Quirino ning syudad, makita ang taas nga linya sa mga Davaoenyo nga gusto mukwa sa ilang pahalipay package. Taas sab nga linya sa katawhan ang makita dinhi sa usa ka groceryhan sa Matina nga mukwa sa ilang ayuda. Kahinumduman nga gihatagan og opsyon sa lokal nga gobyerno ang mga Davaoenyo kung i-donate ba nila ang ilang pahalipay package sa mga nabagyuhan sa Caraga Region ug Visayas nga gilampurnas sa bagyong Odette niadtong Disyembre 2021 o i-claim pinaagi sa ilang DQR code ID. Ubay-ubay sab ang midonar sa ilang pahalipay. Samtang dagan usab sa mga Davaoenyo ang nangiyawat nga kuhaon ng ilang ayuda sanglit nang hinahanglan usab sila hilabi na nga dunay pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Patay ang usa ka vlogger nga taga Davao City human miambak sa usa ka diving resort sa Surigao del Sur niadtong Sabado. Ani ang report ni Arjun Sabalde Ramones. Nag-viral sa social media ang kamatayon sa usa ka vlogger or video creator nga si Felson Cuamco Hidalgo o mas naila sa pangalan nga Sun Etch, 29 anyos nga taga Davao City.
Si San Edge adunay dulaan 2 million followers sa Facebook ug kapin 600,000 ka mga subscribers sa YouTube. Sagad sa vlogs ni San Edge, mao ang mga public pranks ug mokabat sa halos 2 ka milyon ang viewers niini. Bakasyon lang untana ang tuyo sa grupo ni San Edge dinhi sa Inatuan, Surigao del Sur. Apan na aksidente kini sa usa ka diving resort dool mismo sa Enchanted River. Sa inisyal nga impormasyon nga gipagula sa police blotter sa Hinatuan Municipal Police Station niadtong Sabado, Enero 29, alauna imedya sa hapon, milokso ang biktima sa 38 feet diving board sa nahisgotang resort. Suot ang iyang life jacket. Giabisuhan ang biktima sa makadagang higayon nga dili mosuot og life jacket kung mo-dive, apan wala naminaw ang biktima. Tungod sa kusog nga impact sa iyang pag-ambak, naigo sa dughan ang biktima ug kalit na wad-an sa iyang panimot si San Edge. Dali siyang gidala sa Hinatuan District Hospital apan gideklarang dead on arrival. Let us put on record that the incident which led to the untimely demise of the late San H or San Hidalgo, hindi po nangyari yun sa Enchanted River. That is to be put on the record. It did not happen in Enchanted River. It happened in one of the resorts here in Hinatuan. Unfortunately, the responders or the rescuers that responded during the incident comes from the Enchanted River Rescuer and Rescue Team, which doon po dumaan. The rescue passed through Enchanted River kasi yun ang pinakamalapit. Giklaro ni Vios ang administrator sa LGU Hinatuan. Luwas laagan ang ilang gipasigarbong tourist destination nga mao ang Enchanted River. Hinatuan is a Gawad Kalasag or National Awardee. Grand Slam po yun. Gawad Kalasag means disaster preparedness. Our Enchanted River is fully equipped with well-trained mga rescuer, especially sa WASAR, yung Water Search and Rescue Operation. And we have a standby and then yung lifeguard in Hinatuan. Enchanted River is a very safe place to have your vacation, enchanting vacation. Ang pagbakasyon kinahanglan og ekstra nga pag-amping, hilabi na sa mga lugar nga dili kabisado. Kinahanglan usab nga motuman sa mga protocols aron malikayan ang disgrasya. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Na-recover sa mga sundalo ug kapulisan ang unom ka mga high-powered firearms human sa engkwentro tali sa mga rebelding New People's Army kon NPA sa Sitio Ancili, Barangay Puting Bato, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Subay sa report sa mga sundalo sa 29th Infantry Battalion, 901st Infantry Brigade ug 4th ID, nagpahigayon sila og joint combat operation sa tropa sa 2nd PMFC ug Cabadbaran City Police dihang ilang na engkwentro ang 15 ka mga NPA. Human sa engkwentro, na-recover ang usa ka M10 5.6 mm rifle, usa ka M16A2 rifle, usa ka M653 rifle, M203 grenade launcher, duha ka AK-47, assorted nga mga bala ug bandolier. Naka-recover sab ang mga otoridad og cellphone, pagkaon o mga personal nga gamit. Samtang nag-surrender sa tropa sa 73rd ug 38 IB sa Sitio Libe, Barangay Kablakan, Maasin, Sarangani Province. Ang mga miyembro sa NPA nga giila nga sila Remedio Sambilad, Benny Española, Mary Jane Pason, Revelyn Pason, Melin Laugo Tangan ug Jezabel Sianga Tango. Dala sa pag-surrender ang duha ka AK-47, duha ka M203 grenade launchers ug usa ka M79 grenade launcher. Kapin 7 kasako sa klase-klaseng basura ang nakolekta sa mga volunteers sa Panigan Tamugan Watershed atol sa gipahigayon nga river clean up
og grand audit activity ni adtong Enero 28 tuig 2022. Gipangunahan sa Bantay Bukid volunteers mga personalized interfacing development interventions for sustainability kun IDIS ug pipila ka mga estudyante gikan sa Holy Cross College of Kalinan ang clean-up drive. Sagad sa mga nakuhang basura, mga single-use plastic, lakip sa mga na-recover sa mga volunteers ang mga botelya sa herbicide, face mask, soil diapers, botelya ug daghang sachets. Ang Panigan Tamugan Watershed ang sunod nga kakuhaan ug supply sa mainom nga tubig sa syudad. Bisan pa man sa padayong panawagan sa IDIS sa responsableng paglabay sa basura, daghang gihapong mga basura ang ilang nakolekta sa milabayng tuig sa susamang bulan. Unom kasako sa naggadayang basura ang ilang nakolekta. Kahinumduman nga pasado na sa Davao City ang No to Single-Use Plastics Ordinance ug Ordinance Regulating Recreational Activities within Watershed Areas aron maproteksyonan ang tinubdan sa tubig mainom. Giawhag usab nila ang barangay local government units sa Panigan Tamugan Watershed nga i-manage ug i-monitor ang mga recreational ug agribusiness nga mga aktibidad nga sagad hinungdan sa pagkahugaw sa supply sa tubig sanglit ginabiyaan lang nila ang ilang mga basura sa sapa. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!